11 parokya sa Sugbo, Mary Help of Christian Parish sa Barangay Buhisan, may pasiga na sa ilang futuristic Christmas tree. Naglaom ang kaparian nga paagi kini aron maagni ang kabataan nga mupaduol sa simbahan. Ani ang report ni Femari Dumabo. Sagad sa mga simbahan, mudayan-dayan gayon ang Christmas tree isip simbolo sa Pasko. Makatabang usab kini aron mabatyagan ang diwa sa Pasko. Sud na sa pipila ka tuig, may pabarog og Christmas tree ang Mary Help of Christian Parish. Ug ning tuiga, gihimo kini sa unang semana pa lang sa Disyembre ang pagpasuga. Aton gibuhat earlier tungod kay bawi ini last year. Kay last year among gihimo ang Christmas lighting the night before sa Typhoon Odette. So the following day pag abot sa Typhoon Odette, ang atong Christmas tree alas 7 pas gabi imoy una natumba. Mato ni Father Mar Balili nga usa ka linahi nga Christmas tree nga ilang gipasiga sa miaging Biyernes kay sukwahi kini sa naandad nga triangular. Karon tuiga gilagway ni Father Mar nga usa kini ka futuristic o interactive Christmas tree nga ginamagikan sa metal. Usa sa nindot nga feature niini kay mamahimong makasud ka sa Christmas tree aron makapahulagway. Iyang gipasabot nga tumong sa disenyo niini mao ang kabig sa kabatan-unan nga moduol sa simbahan ug dili lang kutob sa pagpa-picture. Ang ilang pag-picture-picture magdala nila sa pagpamalandong sa pagkatao sa atong manunubos, no? So dili bitaw karang external ra kutob nga mag-picture-picture. Ang mas importante nga ilang masinati ang gidala nga paglaom kalipay ni Kristo. Gisugdan ang Christmas tree lighting sa usa ka santos nga misa. Samtang si Arsobispo sa Sugbo, Jose Palma, mooy mipasiga niini. To the significance of Christmas lighting, no, we turn on the lights. Simpleng rason tungod kay para nato, di ba? Jesus is the light, no? O siya ang nagdala kahayag sa kalibutan o bisan pa mga tao makaingon gid nga mas enjoyable, mas joyful ang Christmas kung dunay lights. Mitambo ang mga parokyano sa kasaulugan nga gitapos sa fireworks display. Uban ni Marlon Malgazo, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.